Ining adlaw atong pagkaisgutan ang simbolo nga isda tungod kay kanunay nato ning makita nga simbolo apan wa ta kabalo unsa jud ang kahulugan niini. Kasagaran makita nato ni sa mga sakyanan, sa Bible cover, sa sulanag Bible, sa mga kalo, souvenir, sa mga tattoo o printa sa t-shirt o key holder o uban pa. Nasayod ta nga ang isda dako kayo ni og papel sa diha sa Biblia bisan pa man sa panahon ni Jesus Christ sa dihang nagpakaon siya og 5,000 o 4,000 pinaagi sa pipila lamang ka isda og pila ka buok pan ingon man sa buhi sa templo o sa panahon ni Jonah ang katong gitukob siya sa dakong isda og katupong niingon si Jesus Christ sa mga tinun-an nga itaktak ang inyong pukot o nakakuha sila nagkalaing-laing klases sa mga isda. So atong hinumduman nga dako kayo og papel ang isda diha sa Biblia. One of the earliest symbol of Christianity is the fish or ichthus. It is consists of two intersecting arcs creating a fish shape. During times of persecution in ancient Rome, early Christians used the symbol as a secret sign of identification among believers. So, ang ichthus or fish in acronym in the Greek forms, it is used as Isos or Jesus in English and Christos, Christ, Theos, God, Hos, Hoyos, Son, and Sotor, Savior. So, in English, it is Jesus Christ, God's Son, Savior. So, bokini ang meaning sa word nga ichthus. And to the Christians, the ichthus represents Jesus Christ, Christianity, abundance, and miracles. Ang simbolong isda nag-remind kanato sa mga unang Kristuhanon sa ilang loyalty ni Jesus Christ. Bisan tuod giluto sila ug bisan tuod tago-tago ang ilang pagsimba, apa nagpakamatay sila tungod kang Kristo. Inani ang kahulugan sa sa pulong nga ichthus or simbolong nga isda. Sumala sa akong nakalap nga mga pagtuon, mao kato ang kahulugan sa simbolo nga isda ug nang hinaot ko nga aduna tay napupo nga mga pagtulunan may tungod sa maong simbolo ug pwede pong ma-apply sa atong kinabuhing Kristuhanon isip sa pusunod ni Kristo. So, kita-kita na punta sunod na po mga video. God bless you all. To God be all the glory.